Alalong! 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 Di apog mga dalaging ding ani. Mga bagutan ning dalaga ha. Kani daghan na di manghugasay na. Grabe na pa ihugason daning mapundo. Na. Kalau oy sa ang ante oy. Nagabagaad. Hi guys, aning ante. Ante, ay manjung bentag. Tagwa sila. Dali na. Tagwa sila. Bente be. Bente. Sa mo pikap dalhanin yung hari kawat tailin ko ra duha ka boto. Bunsi. Diyan na silang ante. Ani asir usas pandan gikan pas naon sa Santa Cruz Kanawa. Kana mo makig uban-uban. Okay ante. Hello long. Yung buntag. Halong kibog atas nga buto. Sa mo hapit sa tadaring day na maligjag isda. Ay bitaw. Along yan bars ni. Aji Santa Cruz. Talawa oh. Walang buyag agrasya. Salamat Ginoo. Kanang isda lung. Nami di pining naisanggab no. Tagji silang takos. Ayaw babay. Isa ning ibutang sa freezer. Kanang isda. Para igor ra mohubot tag isa pang. Bitaw long ing ana jud long. Mo bitaw ang tumo nga ing anaan pagbutang long ba sa ref. Di kay usara ka silupin. Dako. Oh magkuha lang kada na. Uy angay ko anon. Magkuha lang kag dusudaanon. Uy naa pa lagi isa ka bang dako. Duha din ni. Ay, dama ko long. Along, alalong. Alalong. Wah, grabe. Oh, go tagaw. Go. Wow. Oh, naipitser ang palit si Auntie. Oh, very good ka aja si Auntie ah. Naipitser, mga kutsara. Ito apa si butang nga nagplato. Wow, orang ka very good si Auntie. Good bless you, Day. Nindot imong pitsil, Auntie. Nindot. Arang ka nindot, guys. Lain nagidlak-idlak. Si Auntie. Joke. Ay, aning Auntie. Ani na si Ingko na ha. Sige do ate. Ikso ni sang nanay. Atong among Ugahang. Ante. Hello my dear. Bijuhi ko kay Lisayan ako. Ara, grabe bay. DC pa yung pormang nanay ah. DC. DC. Kuruk. Anad maning mga manok ka. Narante ah. Ang mga manok. Anad. Anad manggod na sabay. Anad. Manok dai padaghano. Gikan mo na sa tagbilaran amang da. I-project nimo nga ang imong manok mo abot ginig sa kalibo dai akong bayrag tag kininto sa buok. Ay, grabe na ebidensya. Basta mabot sa kalibo. Bayran ko no tag 500. Kailangan ka sa. Ako yawa no noy bay. Okay, ahong hotdog luto ipakaon. Arang ka maajo jud noy. Arang ka alegre. Kompleto. Ay pintil pin, uban pa na mga crispy fry. Asin, ay baso. Masitas. Lami ang timpla, mamasitas. Uy, sa pansit ni, ante. Ano man ni? Pwede na sa pansit? Minudo, afritada mix. Pwede ah. Ya mga palit. Daghan na lang panakot. Andiyan na pa mapip. Tuwa lang wa pa malo. Gabay pansit. Minudo di ani palit. Dugangan ba na pansit? Day pansit dang ante. Ray, di luto na magminudo. Itam lang kahoy, oy. Long palihog ko.
Ada pang minudo lang oh. Ya. Sabay number anak. Ano na baron? Magsuon dia si Manoy Baneng. Kani si Manoy Baneng. Tapos yang kulintes. Unsa rin na no? Bukan. Ha? Tulda. Ah, kayong diinit. Long. Yan. Bon, kini ba madubok mo nilong ha? Murag ka pis na kaling nangyari. Yan, manay kwan. Budlong, toto. Usok. Usok. Kuan mang ipris adto. Anja nek ulo ninjut, magkakadani. Unan. Basik kuang panalan ba. Muutar ba? Long. Along, tagaan si Manoy ani. Ang man. Presa na long. Ay, unja na Manoy. Asa may pres. Ato dali ra arang iaga ni Atiman ni. Na. Oh, nig anas. Anti maajo kay nagdakag trapal. Gigamit na lamang ang common sense. Ma! Rang ka break kante. Unjang bundak ag uwan. Bitaw, gitahasan man may nga magdamig mangluto ay. Dakal diro, kalan. Sa panay mo kay Elian. Sama sa kondol kanang ta. Ang ka very good. Busy ang linya dani guys. Ah. Thanksgiving kanini Auntie Mer sa ijang farmhouse. Guys, diyan na lutog pansit ang naghana. O ante sa. Anong pansit ay? Tapi dinuguan sa kakahang dako. Sabi. To apa sila wa panahon magluto. Daghan ni buya gaduham gud ni ka baboy ng dagko. Nang ihaw? Ha? Hmm? Okay. Tahan lang pulihan pero ano lang vlog. Pero ante na exercise ka kay paningat. Nice guys. Senior ko no pero paniti anagen. Manoy. Butan dyan na ang Manoy guys. Bisa rin. Magsabot ko sila isang asawa. Manong Nick. Manong Nick. Naa. San Miguel ayo parehe.
Kuna lang makain ka na. Sa pikas. Ang din he busy sila. Dito sa pikas pod, busy pod atong niluto ay. Tapos nananamog saging. Bigyan mo si ante. Hindi mo pa nabasa. Hala ante. Ante. Dahil isang mga dagan ni Igso. God bless you. Mga bright na ba ni ante? Ay humana ka ni amin. Mga bright yun sila ante. Kani ang tagi-just bright dia. Wow. Tanawa guys, buutan jika dun ang Igso. Na. Bito tinuod. Mapaubsanan pud ante. Si Igso bilib ko buutan, pareha silang Igso. Pareha silang alunghil. Buutan mapaubsanon. Ilang mga anak, ilang mga anak, mga bright. Buyag. Lagi. Guys, nindutan na sa lamisa. Naanay arang kataas nga mantil. Murag na kaslunon. Wow, mo ni arang kanindot nga lamisa wag. Biraha dia lah. Ante. Kung ang nila bisa nga way mantil po na eh. Gani biraha dia. Ala ante. Kaya sa kalamisa so ano Imon. Imon. Okay nang hipo kung gaano na nang iso dari kay arong Oh, ante salamat. kaning jacket. So, Sorry jacket. aman. Apil ang Erwin ang siguro ba naman ante kay ugin mangutana ta kasi tag-ija. Ante. Nay gonteng na wuwag. Bisig mga auntie na ha ug angkol. Kare pa dahang ing manoy. Tapos dito nag-basketball sila ante dito to ah. Nay basketballan. Ijahil lang magtrabaho niya. Ikaw pa katawain ko. Ang manoy, buot. Ug nay buot. Arang kanindot na dyan ni ante nga nanay trapal. Dajun mo, ma'am. Dajun mo, ma'am. Di may gidajungan unsa ni? Si along mo ko ini ba? Lingkod mo, ma'am. Engko. Di bisita na to. Dayon mo, madam. Ato lingkod ito ibang ko. Wah, unsa man ilong? Lamisa. Lamisa? Unaan naman. Ay agaw. Di aura. Dwarf na? Gamu ki manida ta daghan ko ang anak lagi ning kog unto kay Dwarf to? mga tag-asol po. Oo. Tunay nugbo kay ila kong saka. Bitaw. Kani mo na sa along mo koy. Mo lay ijang buhat ning tig-decorate og lami kaning kuan parte. Kasi nga ani lang mag-decorate ngani. Ah. Ay nga ana na lang gud ante.
Kay ah, naada pa blue. Naada pa blue. Isig ka tong sa lo. Unsaan man na pagwag blue? Unsaan na pa? Kuha naman siguro. O, sakto ba nanday? Hallelujah. Nakuha ng usok. At ang Tapos iso ara jud kabuutan. Wow! So ninduta jud nang butanganak plato. Oo, imnon. So, ning adjun jud ko anang butanganak plato. Lami ano? Kuani si Japa Wow! portis ko 9 Nah. siguro. Ah, nindot oh. Di naman mo arang plato Kana lalaman mo arang so. Luja sin pag magluto init na. Hala oy. Lamin dato po to, ngay trapal na rin. Oh. Di naman mga tol dako nagdapon may dako ra ba to? Mo ba? Nay among dako. Uy, naa sila tulda ko no. Daghan pa magluto unon lo? Ay hapit na di iPod. Be? Ag minudo ni. O kining gusok. Di apod sila dari nagpalahi. Di silang nunoy og sinong rin eh. Damlaw man dito. Dari pas kasapaan. Man di si Di apog mga dalaging ding ani. hamay Mga bagutan ning dalagaha. Kani daghan na di manghugasay na. Grabe na pa hugason daning mapundo. Kana ah. Hala, uy, butan ha dini mga dalaga. Pura bujag. Nogi? Ore bujag. Pero nagbalikan sa Lunes. Oh. Okay guys. Isigapon ako si Diro. Wa pa kahuman na inta na. Pero gani ha, kulis uman kay ning uwan man gani ha. Okay. Okay. Di na pilami sa duhan ning abot ya. Dang along mo koy. daghaman di lang saging na dapat. Dari api almaon. Bisi. Ang decorate. Ang mga auntie guys. Yapon sila di manoy og ingko og siyang kuryentes. Ya ining ko magbusing na ho ning tagos ta pirwer. Oo, nagpahipi. Unya barihay po na guys, oh. Kana nang busing. Karon pa mo? Ya pa may dyan di ba kaya nanawag magbiga ilang engineer. So ako may tirahan. Mabini. Bayit na po dito na mas gabasan. Isa. Happy birthday Along Lian. Ay, advance. Wow! Happy birthday Along Lian. Karon itong birthday. Ugma. Ugma kain ko karon Advance happy birthday Along Lian. Minudo puri bujag, nagana. Basta jadi.